Good morning sa tanan. Good morning, Happy Church. Namata na bata? Lingi asa daw na imuhang tapad dahil tagaig beautiful eyes. Di man makita atong smile no, pero atong mga mata makita nga nag-smile ta. Salamat sa Ginoo nga nagsayo ka karong buntaga igsoon bisan lami kay ikatulog kay gaulan-ulan. Pero I know giset gyud nimo ang imong kasing-kasing to be here this morning. Amen. Amen. Bisan pa sa mo mga kaigsuunan din sa online. Siguro makaingon ka nga gabi man ron because ato ang online no. Unya pa man gabi, this is a pre-recorded but maayong adlaw din kanimo igsuon. Salamat that you are joining us today. Pwede ba kung asa man ka karon manindog tang tanan? And let's just open this time ato ang pag-gather together atong fellowship dinha sa pag-ampo no ato ning ituboy sa Ginoo ang ato ang buluhaton karong adlaw. Let us just lift up our hands in the presence of God. I always say this sa dihang ibayaw nimo imong kamot, iapil og bayaw ang imong kasing-kasing dinha sa presensya sa Ginoo. And just make a simple prayer sa imong kasing-kasing. Come on, piyo nga imong mata and just connect. You are here ani ka karong buntaga, karong adlaw ani ka because you want to connect to the presence of God. Come on, igsuon. Pagbungat o pag-ampo sa imong kaugalingon, ihalad ang imong kasing-kasing, imong huna-kuna. Himoa ka ning sentro karon sa presensya sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh God, hallelujah. Your presence is already here, Lord. Ani nakadaan, Ginoo. Ang imong presensya, Lord, mo ni among gianhi, Lord, karong buntaga, Ginoong Dios. And Lord, samtang nagbayaw mi sa among kasing-kasing, gibayaw pud namo ang amo Ginoo makamot. Lord, ang among kinatibuk-an, Lord God, spirit, soul, and body dinha sa imuhang trono karon sa imong grasya, O Dios. Lord, sa dihang muduol kami, Lord, amo Ginoong, Lord, gihatag ang kinatibuk-an dinha kanimo Ginoo. Lord, mahimo kani Lord God ang tanan namong pagabuhaton alang kanimo, para kanimo O Dios. Alang Lord ang imong ngalan matuboy Ginoo sa among kinabuhi. Ang imong ngalan matuboy sa among taliwala karong adlaw O God. Let it be, Lord, nga sa dihang musayaw, muawit kami. Lord, ang imuhang presensya magapuno ka na mo, O God. And Lord, Holy Spirit, we just allow you to move, Lord God. Move in this place. Oh God, and we declare, Lord, ang imong pulong karong buntaga, sa dang amo ning paminawon, sa dang amo ning dawaton, O Dios. Magausab ka kanamo, maga-encourage ka kanamo, maga-warn ka kanamo, maga-empower ka kanamo sa imong pulong. That Lord, mo depart pa aning dapita, Ginoo. We are not the same, Lord. Tungod kay na-encounter namo ang imong presensya o na-encounter namo ang imong pulong. Salamat, Lord. Unite us in one spirit today as we worship you, as we declare you, Lord, over our lives, Lord, over our church. Dalay ko ni mong ngalan, imo lamang ang tanang dungog o himaya, in Jesus' name. And everybody shout, Amen! Amen! Again, kusog nga pakpak para sa ato ang buhi nga Dios, nga aniya sa ato ang taliwala. Woo! Hallelujah! Maayong adlaw kanatong tanan, mga anak sa Dios. Are you excited? Nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga gawas kang Ginoong Jesus. Wala gyud tay mabuhat. Amen. Salamat sa Dios kay naa siya sa tong taliwala. Ug andam siya mupuno dili lang sa building kundi ikaw ug ako yang puno ni igsoon nagtuo ba ka ana? Hallelujah. Come on, a shout of praise for the Lord. Lord, we are confident that you are here. We are confident in your power. Ug ang confident, gawas nun nga muawit para kaniya. Come on. Hallelujah. Woo! Oh, oh, oh. Come on, sing with me. Oh, oh, oh. Oh, oh, one more time. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Come on. I'm casting my cares
side. I'm leaving my past behind. I'm setting my heart and mind on you, Jesus. Yeah. I'm reaching my hand to yours, believing there's so much more, knowing that all you have in store for me is good. It's good, come on! Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Woo! Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today is the day. Today is the day. Come on. I'm putting my fears aside. Yes, Lord. I'm leaving my doubts behind. I'm giving my hopes and dreams to you. Shout it out, Jesus. Yeah. I'm reaching my hand to yours, believing there's so much more, knowing that all you have in store for me is good. It's good. It's good. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Come on, sing it out, church. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today is the day. Today is the day. Hey, thank you, Lord. Come on, natin papakato mga kamot para sa Diyos. Woo! Kung nagtuo ka ni Igsoon, shout it out. I will stand upon your truth, Lord. Dili mausap. Do you believe that? And I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. And all my days I live for you. All my days Come on, a little bit louder. for you. And I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. And all my days I live for you. All my days I live. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow, giving you my fears and sorrows. Where you lead me, I will follow. I'm trusting in what you say. Today's the day. Today's the day. Today's the day. Come on, shout it out. Today's the day. Today's the day. Come on, a shout of praise. Praise Him. You are good, Lord, all the time. Dili mo pakyas. Woo! Come on. Rock and roll to the Lord. Amen. Woo! Hey. Hallelujah. We give you all the praise, Lord. You are God, and I am not. So take your place above my life. With everything, with all I am, I'm holding on to your plan. My life is not my own. So come and take control. 'Cause you alone are good. Come on, you are good. You are good all the time. And your love endures forever. You are good all the time. You are good. You are good, Lord. Oh, you are good all the time. And your love endures forever. You are good all the time. You are good. Woo! You are good.
church, kulang pa. You are good. You are God, and I am not. To take your place above my life. With everything and all I am, I'm holding on to your plan. My life is not my own. Come on, declare it. Come and Take control over this place, Lord. 'Cause you alone are good. Woo! You are good All the time, and your love endures forever. You are good all the time. You are good. Come on, sing it out, Happy Church. You are good all the time, and your love endures forever. You are good all the time. You are good. Shout it out. You are good. Woo! Come on, there is no other name but the name of Jesus. Amen. In this place, in your house, in your life. Come on. There's no other name like Jesus. Come on. There's no other name like Jesus. One more time, come on. No other name like Jesus. There's no other name like Jesus. Come on, shout it out. Woo! There's no other name like Jesus. Yes, Lord. No other name like Jesus. You are good. You are good. Come on, church, sing it out. Love endures Woo! forever. You are good all the time. You are good. You are good all the time, and your love endures forever. You are good all the time. You are good. No other name. Come on. There's no other name like Jesus. There's no other name like Jesus. Come on, church. There's no other name like Jesus. There's no other name like Jesus. You are. Come on. God is good. Come on, declare. Bless Him. Praise Him. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord God. There is no other name, that is so much powerful, Lord God. Hallelujah, Lord God. You are so good sa among kinabuhi, Ginoo. Come on, Ikson, ipataas mo hang mga kamot. Dili nato ni mahimo kung wala, kung dili maayo ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. He's so faithful. Hantod karon gi-extend niya atong kinabuhi because of a purpose and because maayo siya sa ato ang life. We can't control sa tanan nga nahitabo sa kalibutan. Sa tanan nga nahitabo sa ato ang kinabuhi. But if kauban nato ang Ginoo, wala tay angay ikabalaka igsoon. And this morning, just open your heart. Just worship the Lord. Just fill your heart with thanksgiving for everything that the Lord has done sa imong kinabuhi. Just worship the Lord kung kinsa siya igsoon. Hallelujah, Lord God. We are here, Lord God. Thank you, Jesus, Lord. We offer our hearts to you, Lord God. Can't go back to the beginning. Can't control what tomorrow will bring. But I know here in the middle is the place where you promised to be.
than enough, Lord. Oh, Holy Spirit, we want you. We want you. We need you, Lord, more than yesterday, more than the air that I breathe. And I am nothing without you. Nothing without you. Not enough unless you come. Will you meet me here? Come on, tell the Lord. 'Cause all I want is all you kanako. Anihang buhi nga Dios. Anihang buhi nga Dios. Nagpakamatay diha kanimo. Ako ang naglukat kanimo. Ako ang nagbisti kanimo. Diha sa pagkamatarong, sa kaluwasan. Lakaw sa tulit nga dalan. Subaya ang pagkamatarong. Subaya ang dalan sa katarong. Gibugtian ko ikaw sa kong kinabuhi. Gihatag ko kanimo. Gihugas ko kanimo ang hamili kong dugo. Tun-e bagayo ang akong pulong. Kay dili ka mahusukarap sa kalautan. Walay kangit-ngit nga mutabon diha sa imong dalan. Kaya ang kahayag nagauban kanimo. Nasayran ko ang imong hunahuna. Nakita ko ang imong kinabuhi. Gikalatid ko na ang katapusan sa imong kinabuhi. Busa pagbatkon kanunay kanako. Hinluy ang imong kaugalingon. Pagmaputli sa akong atubangan. Ayaw man sahi ang imong kasing-kasing. Sabisan gamay nga sala. Nga maghatag kanimo kangit-ngit. Maghatag kanimo kapildihan. Maghatag kanimo kaparutan. Kayang kadaugan, gihatag ko kanimo. Tibuok kinabuhi mo giampingan ko. Tibuok kinabuhi mo gikuralan ko. Sa akong kaala mo kahibalo. Sa akong gugma. Sa akong bandianon nga gugma. Gipatos ko ikaw. Sa matag karon og giampingan og gisusi ko. Ako ang naghatag kanimo sa kinabuhi. Ako nagpahimutang kanimo dinhi sa kalibutan nga mangit-ngit.
Ayaw ikaw mga butang nga mulungtan sa makadiyot lamang. Nahunaa, kugma ako, kaya ko ang naghatag kanimo sa kinabuhi nga walay katapusan. Din anak ko, kuralan ko ikaw sa tanan kong gahom. Kuralan ko ikaw sa tanan kong kusog. Kusog, uban sa kumanulunda nga mga anghel nga naa sa imong kinabuhi. Pusa mga anak, paglipay kamo kanako kaysa makadiyot nga panahon. Kuhaon ko na ikaw gikan sa imong gikahimutangan. Sa makadiyot nga panahon, birahon ko na ikaw. Imasinati ko na kanimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Kalipay, kalinaw, kaligdong, kaligon, pusa lahutay gayon. Ayaw papildi sa kagityen. Nagingon ang polong sa Diyos. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord God. We receive your word, Lord, this morning, Ginoo. We thank you for your promises, Lord. I know, Lord God, matinud-anon kasi mong mga saad, Ginoo. We keep holding, Lord God, ani nga mga saad, Lord, while naami sa kalibutan. We also remember your warning, Lord God, sa mong kinabuhi. As we walk every day, Lord, magkinabuhi may Ginoo subay sa imuhang kabubuton. Nga dunay putli nga kasing-kasing. Hallelujah. Come on. Give God the highest praise. Pinakakusog nga palakpak. You can do better than that. Woo! Hallelujah! Thank you, Lord. Receive everything, Lord. In Jesus' name. Amen and amen. Makalingkod mo mga igsoon. Praise the Lord. Sa makausa, atong taga-kusong nga palakpak ang Ginoo mga igsoon. Hallelujah! Salamat Lord, salamat sa presensya ng dapita. And now, humanaman ta nga muhatag sa atong pagdaig diha sa Ginoo. It's giving time, amen? It's time to give sa ato ang mga finances mga igsoon. Salamat kay sa Ginoo. Allow me to read the word of God. Ingon ang Psalms chapter 24 verse 1. Psalm 24 verse 1, the earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it, Amen mga igsoon? No, kaning ato ang kitang tanan nga nakakaron at tagayaan ni ang Ginoo. Muna nga wala gay laing rason nga dita kahatag sa Ginoo kay una siya nga mihatag nato, no? God is the provider of everything. Siya ang ato ang supplier, atong provider. Kung ang Ginoo nahimo nimong provider, say amen. Hallelujah, praise the Lord. No, dili lang sa financial, but dihapon sa mga espirituhano, mga butang. And will supply all our needs. Hallelujah. So what is holding us from honoring God with our money, time, and resources? Kisa may makapugong nato? Wala. Karong kabuntagon, since walay nakapugong nimo sa paghatag nimo sa imong awit, sa imong kasing-kasing, sa imong pagsimba sa Ginoo through songs, no? Wala apoy makapugong nimo karon sa paghatag nimo sa imong tithes and offerings. Sa katapusan, Philippians 4:19, and your God and my God will what? Will meet all our needs according to His glorious riches in Christ Jesus. Amen ba mga igsoon? I know ang tanan excited nga mohatag diha sa Ginoo. Dinhapon sa among mga kaigsuonan diha sa online. Good morning. Salamat kayo sa Ginoo sa pakig-join sa pagsimba diha sa Ginoo through online. No diha pod pwede po ka makahatag sa Ginoo through our sa ato ang diha sa tong screen natay mga account number dira nga makahatag po ta diha sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Pwede ba ta manindog maigsoon? Hallelujah, praise the Lord. Og sa imong pagtindog, kauban sa imong pagtuo, ingon si Pastor Roxan ganina, kauban sa imong kasing-kasing, o karong kabuntagon, kauban sa imong tithes and offering, o kauban sa imong kasing-kasing, o sa atong pagtuo, atong ipataas kini mga igsoon. Hallelujah. Og sa akong pag-ampo, just agree with me this morning and feel the presence of God. The Lord is in this place. Amen, mga igsoon. And He is worthy to be praised. No? Online man, face-to-face man, He is worthy to be praised. Pinagi sa ato ang tithes and offerings. Hallelujah. Labing gamhanan, buutan na mga Diyos. Salamat kayo, Ginoo. Salamat kayo, Diyos, nga nagpahinumdom ka namo
karong kadlawon, karong kabuntagon, nga ikaw ang tag-iya sa tanang makita o dili makita. Solid liquid gas, Lord, tanan kusog, hangin nga walay bayad, salapi, kaalam, Lord, salamat kayo Ginoo. Mo nang niami karong kabuntagon, mubalik sa amo ang tithes, no, muuli sa among tithes, ug muhatag sa among offering, kay usanis ka pamaagi o Dios nga ipakita namo Lord, nga nagpahinumdom Lord nga ikaw ang tag-iya, amo kang gidayeg karong kabuntagon sa among paghatag o Dios. Ug salamat kayo Ginoo nga ikaw Lord, ikaw Ginoo kasaligan ka nga mutagbo sa tanang panginahanglan sa imong mga kaanakan. Lord, among gi-receive Ginoo ang tanang panalangin, benepisyo sa cross o Dios, benepisyo sa imong gibuhat for us Ginoo. Lord, we receive spiritual blessings, financial blessings, maayong panglawas Ginoo. Lord, wisdom and knowledge to acquire health God, to mga businesses. Lord, katanan nimong kaanakan nga negosyo, Lord, another branch Ginoo. More nga mga customers, more nga mga kliyente Ginoo. Sa mga naka-apply og trabaho, Lord, ma-regular Ginoo, makasulog trabaho, Diyos. Salamat kayo Ginoo. Lord, we also pray Ginoo nga samtang magtagad mi simong pagbalik o Dios, mag-increase pud mi Ginoo diha sa pagsimba, sa paghatag o Dios. Lord, ang among pagampo Ginoo, ang among goal Ginoo, is dili lang taman karong adlaw Lord, but Lord, mo increase pagyud Ginoo, mo increase among paghatag kay nasayod mi Dios. Sa diyang mo increase among paghatag, mas mo increase pud Ginoo ang imong paghatag sa imong panalangin namo o Dios. Salamat kayo Ginoo. Salamat kayo, O Diyos, sa imong pulong sa Salmo 24:1, Lord, nga ikaw ang tag-iya sa tanan. Muna angayan kang ulian, angayan kang tagaan, Ginoo, sa amo ang tithes and offering. Bisan pa sa mong G12 offering, sa amo ang mga love gift, Ginoo, tanan, Lord, tanan, Ginoo, sa amo ang mga kanang pledges, Ginoo, sa among mga first fruits. Salamat kayo, O Diyos. Amo kang gisimba karong kabuntagon, pilagi sa among salapi, O Diyos. Salamat kayo, Ginoo. We love to give you, Lord, sa among pinaka-the best, sa ngalan ni Jesus. Amen. Let's give mga igsoon. Hallelujah. Pagpakan ng Ginoo maigsoon. Hallelujah. Sa mga kosa, ako ang gi-welcome ang tanan. Hallelujah. Amen. Salamat sa Ginoo. Welcome sa ato ang ikaduhang Domingo sa bulan sa Hulyo. Amen mga igsoon. Salamat sa Ginoo mo nang i-receive yun ang panalangin sa Ginoo. Salamat kayo sa makausa. Welcome na ko ang tanan. Salamat sa presensya karong kabuntagon. Ang Ginoo nalipay kaayo sa pag-ani karon. And sa kaduha, dili pud dato pakyason nga dili pud ta ka dili ta ka meet and dili ta ka appreciate sa itong mga VIPs this morning. Amen? So, salamat sa Ginoo. No? Gawas, ako naman ang ginabalik-balik, gawas sa presensya sa Ginoo, ang kalipay ni aning iglesia is ang ato mga bisita. Amen? Kay sila ang gift sa Ginoo karong kabuntagon. So, ma'am, sir, no? If this is your first time, kung karon pa jud ka naka-apil ani nga panimbahon, bahalag walay ga-invite nimo or wala, as long as karon pa jud ka, dili nga sides akong wala, palihog kog tindog, mga VIPs nato. Ma'am, sir, pwede ba ta mo tindog? Kadyot lang kayo. Ala, naa si ma'am, naa si sir. Hallelujah. Ato pakpakan ng Ginoo Mexo. Padayon, sir, padayon, ma'am, tindog, padayon. Salamat sa Ginoo. Dili nga sides sa tunga. Nabatay mga first timers, mga VIPs nato. Hallelujah. Praise the Lord, no? How about sa ako ang tuon? Nabatay mga VIPs, mga first-timers na to. Praise the Lord. Dito sa VIP Lounge, nabatay mga VIPs. Salamat sa Ginoo. Salamat, ma'am, sir. Ato pakpakan ng Ginoo Maigsoon sa kinabuhi sa to mga bisita karong kabuntagon. Ma'am, sir. Padayon sa tindog, sir. Salamat kayo. Ma'am, sir, salamat kayo. Nalipay kayo mi nga naamo karong kabuntagon, no? Dili mo VIP aning church lang, but VIP mo sa Ginoo. Importante kay mo sa Ginoo. Mo nang gidala mo niya lapita para makaila mo sa gugma sa Ginoo. So, in behalf sa among senior pastor, si Pastor Estrellita, Aleman, kauban atong tanan. Amen, amen, mga igsoon. Nalipay kayo mi nga namo karong buntaga gyud. Seryoso, nalipay jud kayo mi nga
Una nga, amo mga pag-ampo nga, sa sunod Domingo mo, balik pagyud mo. Ngay kalipay kay namo mo. So salamat kayo, ma'am. Ato sa Bakbakan, sir, salamat kayo. Pwede naman mga lingkod, ma'am, sir, salamat kayo. Sila, ato pong Bakbakan ang ga-invite nila, kaway-kaway ang ga-invite. Sino nag-invite? Kaway-kaway. Ay, si Doc. Alam na, no? Salamat, Doc. O sa ato pong mga bisita din sa atong online, no, Luzon, Visayas, Mindanao, and sa ato pong mga overseas na kaigsuunan. Salamat kayo sa inyong pag-join and sa mga brothers and sisters sa online. If this is your first time pod, no, nga magkikauban sa tuang panimbahon sa online, please i-type sa comment section ang first time para amo mo follow up mo nang alipay kayo mi nga ayno nga ang Ginoo dili lang siya taman sa face to face pati hapon sa online kaputon pud niya no ang imong kasing-kasing. So sa among mga VIPs diha sa online, please type lang sa word nga first time para ma-entertain mo na mo. Salamat kayo sa Ginoo. Amen mga igsoon. And for our highlights this week, kay ang atong Dios, uwi man, uwi po ang atong church. Let's witness ang atong mga highlights. Ato palakpakan ng Ginoo Maigsoon. Kaya nga ato ang church alive. Amen, amen, Maigsoon. Kaya nga ato ang atong iglesia alive. Muna naagit tayo mga activities kada semana. So kinsa na may andam mamahaw karong kabuntagon ngayon, amen. Amen, amen, amen. So mamahaw ta sa pulong sa Ginoo, but before that, isip nga respeto sa presensya sa Ginoo, tanang gadget ato ang palungon or atong i-silent Maigsoon, wala tay laing focus karon o dili ang pulong sa Ginoo. So ako po ang gi-discourage ang pagtindog-tindog, ang pag-adto sa CR, no? Salamat sa Ginoo. Og maminaw kita ato kasing-kasing ato gyud ipaminaw diha sa pulong sa Ginoo. Og walay laing ang model sa pulong sa Ginoo. Ako ang ate, no? Ang ato ang walay lain na pinakagwapa nga anak ni pastora kinambulangan. Salamat sa Ginoo ang atong head sa nag-lead no sa akong mga mentor. Ang network pastor sa Wengsters, ang mga taga Wengsters mag-ingay. Amen. Pastora Rowella, Ramayrat. Praise the Lord. Good morning. Maayo kaayo ang Ginoo karong buntaga, karong adlaw. Amen. Let's all stand up for the word of God. Welcome sa ato ang first service today. Ganahan kay ko aning first service ba kay kahanga-hanga kay nimo mataog sayo. Okay. Challenging para sa ko, challenge ang pagmataog sayo and you are all mga champion pagmatag sayo. Amen. Salamat sa Ginoo. Also sa naa sa ato ang online karon, welcome. Let's get ready for the Word of God. Andamo nato ato ang mga Bibles. This church always encourages pagdala sa ato mga Bible, actual nga kanang book. Oh, okay ramang gihapon nga natay digital nga Bible, pero kung natay katong actual nga book, mas nindot pud to siya, no? Amen? Okay, let's open our Bibles in the book of John, chapter 14, verse 23 to 24. Juan 14:23, versikulo 23 hangtod sa 24. Nana? Okay, salamat sa mga ning respond. Juan 14:23 to 24. Basahon na ako sa Good News nga translation. Nag-iingon, Jesus answered him, "Those who love me will obey my teaching. My Father will love them, and my Father and I will come to them and live with them. Those who do not love me do not obey my teaching. And the teaching you have heard is not mine, but comes from the Father who sent me." Amen. Mag-ampo ta.
Ginoo, daghan kayong salamat that you are here with us. Lord, you are in this place. Your presence is in this place. And Lord, we honor you, Lord. We exalt your name, Lord God. Wala na ilain pa among gipasidunggan ning dapita. And right now, Lord, we are ready. Our hearts are open. Lord, not just our physical ears, Ginoo, but our spiritual ears are open, ready to receive from your word. And not just to receive, Lord God, but Lord, to obey, to respond, Lord God, sa imong pulong. Ginoo, nga mahimo ni namong makinabuhi sa amo ang matag usa ka kinabuhi. Mutubo mi, Lord God, sa amo ang pagtuo diha kanimo. Salamat, Lord, karong buntaga. Lord, wala na mo gitugutan any spirit, Lord, that is not of you, Ginoo, nga mo disturbo karong buntaga. We only allow your spirit to speak to us, Lord. Thank you so much. In Jesus' name we pray. Ang tanan mo ingonog. Amen. Amen. Makapanglingkod na mo mga igsoon. Okay. Ang karumuntaga maghisguta mahitungod og obedience. No, ang title is Obey the Lord. So if you have your notes with you, no, imong notebook, imong ballpen, nindot kaayo nga mag-take notes gid ta. Kay mo na siya ang kanang usa sa timaan sa usa ka disciple, usa ka tinun-an ni Ginoong Jesus. Oh, do you remember your kanang school days? So, sa eskwelahan, high school, college, baka. Importante jud kaayo mag-take notes na ay mga maestro, mga professors nga dili sila ganahan musulat sa board. Diretso lang sila yaw-yaw. Ay, kadali lang sir, kadali lang ma'am, kay mag-notes ko. Oh, unsa na ba kaha dinhi nga espirituhanon na atong pagtuon diha sa pulong sa Ginoo. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. All right. O ang verse nga tong gibasa kaganina sa John chapter 14 verse 23 to 24. Do maghisgot ta karon og obedience, pag-obey, pagsugot, pagtuman. Ang verse mainly naghisgot mahitungod og love, gugma. No, ing na love. Gugma. Oh, nag-ingon din nga sa verse 23, ingon si Jesus, because nakigstorya man guni siya sa iha mga disciples. This mo ni ang panahon nga kanang dunay siya discipleship, mentoring sa iha mga tinun-an. Kinsa ba yung mga tinun-an ni Jesus dinhi? Amen. Magpa-mentor ta. Oh, kaning magpa-disciple or magpa-mentor, magpatudlo, dili lang ni siya merely naminaw sa wali, kundili ka na bitong na coaching, no? Kinsa bay ning agi dinhi og mga reviews para sa board exam or kanang sa sports, na ay coaching ba, na ay kanang close nga pagtudlo. Dili lang kay kanang nag-discuss lang sa subject, kundi doon nagyoy tinuuray nga pagtudlo nga dapat i-aplikar. Amen? So naata karon din we are here every Sunday. Salamat sa Ginoo that for the opportunity that we can still gather even na social distancing. No, sige pa maghihapon ta karon. But salamat sa Ginoo that we can come and we can sit down and not just hear the word of God, but really into the word of God para naatay. Unsa man imong Lord, unsa man imong isulti nako. Lord, unsa man imong gustong badlongon nako. Lord, unsa man imong gusto nga mausab sa akong kinabuhi. That's what you're here for. Dili lang kay magpa-check ka og attendance. Lord, ni simba baya ko. No? Naata diri maminaw sa wali aron andam ta nga mausab. Amen. No, andam ta nga mabadlong. Amen. Kay kung nagsimba anhilan ta diri kada Domingo for pila ka years and then ang aton kinabuhi it's the same. Dili ta Ginoo nga the same yesterday, today and forever. Mausab ta. Amen. Ina imong tapad mausab ko. Amen. Oh, salamat sa Ginoo. So the verse naghisgot din sa ingon si Jesus, those who love me, katong nahigugma nako will obey. And sa verse 24 na ingon pud siya sa opposite, those who do not love me do not obey. So ang pinaka foundation is love. No, ingon si Jesus nga,
Katong nahigugma nako, muobey nako. Mutuman, musugot sa unsa ako ang gikuman sa akong gisulti. But apan katong wala nahigugma, dili makatuman. Oh? So, pwede nimo ma-equate love equals mo-obey ka, obedience. Wala nahigugma, wala nag-obey. Oh, simple. Ang kanindot kaayo sa Ginoo ba is that kanan straightforward siya. Kung unsa ihang gusto nga ipaabot nato, isulti niya. Walang pasikot-sikot. Oh, wala kanang he doesn't go beating around the bush. Diretso siya kung unsa iyang sulti. Higugma ka nako, you will obey me. Wa ka nahigugma nako, you will not obey me. Oh? So, nantawon ni nato, kinahanglan ta makasabot nga before ta maka-obey, naani ang foundation sa paghigugma. No, we need to understand that in order to obey God, we need to love God first. Amen? Oh, kay mo ni gusto sa Ginoo, relationship first, then follows obedience. Gusto siya nga dunay relasyon. Gusto si Jesus nga makipagrelasyon nimo. Gusto siya nga masugdan, dili ang kanang dili pareha sa dili manggudwa mong taghimo sa Ginoo nga robot ba nga. Unsay command nga gihatag sa robot, mo dayon. Oh, gusto sa Ginoo dunay relasyon. Ina relasyon. Oh? So relationship first, then follows obedience. No love relationship, no obedience. Oh, kinahanglan masabtan nato. Oh, gusto sa Ginoo nga dunay relasyon. Example, no? Kung wala kay paghigugma sa imong ginikanan, isud kaayo ang pag-obey. Na may mga anak ka mo obey sa ginikanan out of fear and terror. Oh? Pero nindot kaayo ang pag-obey sa imong ginikanan. Kung ikaw ginikanan, nindot kaayo nga i-obey, tumanon ka, sundon ka sa imong anak, kung dunay paghigugma nga relasyon. Amen? Oh? O mga bana o mga asawa, no love for your spouse, no love relationship, no submission and obedience. Oh, yung bitaw ang pulong sa Ginoo nga kanang pagsubmitay kamo sa submit to one another. Importante kaayo na sa relasyon sa mag-asawa, kung walay maayo nga gugma nga relasyon, lisod kaayo i-submit sa imong bana, lisod ka i-submit sa imong bana. Lisod ka i-obey kay wala may relasyon sa paghigugma. Walay paghigugma sa atoong nasod, walay loyalty. No love for the Philippines, walay loyalty. Goodbye Philippines, I will go to Bohol. Oh. Wala ba ito tanahigugma sa itong nasod sa Pilipinas? We don't care about kinsa ang mahimong presidente. We don't care about kinsa mahimong mayor, atong gobernur. But when we love our beloved nation, ang Pilipinas, ang Pagadian City, ang Zamboanga del Sur, we care. No? Doon na tayo pagtagad. Doon na tayo pag-submit sa authority nga naa. Doon na tayo pag-obey sa rules nga na-establish sa ato ang land. Amen ba? Oh? So, importante kaayo. Jesus clearly understood that in order for us to obey His commands, we need a relationship with Him first. Oh? That's why, sa 1 John chapter 4, verse 19, 1 Juan 4, versikulo 19, yun diha, we love because He first loved us. Nahigugma ta sa Ginoo, we can obey the Lord because una siya nga nahigugma nato. Oh, dili kita ang unang nahigugma sa Ginoo ha. Siya ang unang nahigugma nato. Mo nang nakabaluta unsa ang gugma. Nakabaluta kinsa ang gugma because siya ang unang nahigugma nato. Amen. He's the one who taught us how to love.
We receive that love, that unconditional love, na dawat na nimo, na dawat na nako. No, gipasaylo ta niya, no matter unsa ka dark ang imuhang past, unsa ka ngilad ang imuhang kinabuhi. Grabe ang pagigugma sa Ginoo. Walay kondisyon. No? Usa ka nindot nga gugma, no? Karon nga nakadawat ta sa gugma sa Ginoo, it's our turn to show our love for Him. Amen? Kisa ba'y nakadawat diri sa gugma sa Ginoo? Oh? Nindot ka ayon ng kuan ba kanang relasyon bitaw nga kanang na naghigugmaay, no? Ang lalaki nahigugma sa babae, ang babae nahigugma sa lalaki. Kay lisod kay ng one-sided love lang. Diba? Mga young people, lisod kay ng ikaw ra ang nahigugma tapos ang isawa. Oh? Mga girls, lisod kay ng ikaw ra ang kanang grabe ka kilig. No, ang lalaki kay wa raday kapansina. Oh. Sometimes ing ana ang atong pagigugmas, ing ana ang atong relasyon sa Ginoo one-sided. Si Jesus ra ang grabe kakilig nimo, pero ikaw wa kay pansin ni Jesus. Oh. So one-sided ra kayo, unfair kind of love. Ang term nga unrequited or unrequited love. One-sided lang ba nga, ang isa ra ang nagtagad, ang isa, lahi ang iyang gigugma. Ing ana bakha ta, no? Kasi Jesus na higugma kaayo nato, pero ikaw lahi ka og higugma. When you have received the real love and forgiveness and care, pagtagad gikan sa Ginoo, dili ka makaresist but to love all back niya, pakigugma balik niya. To show Him how much you love Him. It's our time to show our love diha sa Ginoo. Amen? Unsaon man. Ingna how? By obedience. Pinaagi sa pagsugot or pinaagi sa pagtuman. Ang usa ka Kristohanon dili ka makaingon nga nahigugma ka sa Ginoo sa imong pulong lang. Huh? A Christian cannot say that he or she loves the Lord pero wala dae nag-obey sa pulong sa Ginoo. Kutob ra sa words. Maay ka ay mo worship sa Ginoo, Lord, I love you. Mukanta pa, I love you, Lord. Pero pag human sa kanta, human sa pagsulti og I love you, ang kinabuhi wala nagpakita, wala nag-obey sa Ginoo, wala nagtuman sa iyahang mga pulong. Lisod kayong anak nga Kristohanon. Don't just love the Lord by your words only. It doesn't please Him. Dili na makapahimot sa Ginoo. It hurts Him. Kumusulti lang ta nga, I love you Lord, sa ato ang pulong lang, pero wala ta nagtuman sa iyahang pulong, makapasakit ni Jesus. Jesus loves the Father, that's why He obeyed His Father even to death. Hangtod sa kamatayon. This morning, share ko upat ka punto lang about obedience. Gikan sa word nga obey. That's O-B-E-Y. Spell obey. Salamat sa Ginoo. Number 1, letter O. Sa litrang O. O stands for obey and don't complain. Do not make excuses. Obey and don't complain. Don't even make excuses. Kabalo ka sa linya sa military, or sa police, obey first before complain. But kabalo ka din sa Ginoo, obey and do not complain. Obey and don't make excuses. Daghan kay mga Kristohanon nga ilahang specialty kay kanang paghimo og complain og mga excuse. Wala na dinhi. Ina imong tapad wala na diri, dili na ako. Salamat sa Ginoo.
No, mga Kristohanon, mga complainologist o mga excusologists. O kung suguon na gani, kung muna isulti sa Ginoo, nagka-complain na ay mga excuse, na ay mga dahilan. Kung suguon sa mama, siya lang gud oh. Napakugibuhat din Oh, kung suguon sa leader, ayaw lang ko, kay dili pa ko kabalo. Oh, kabalo ba ka nga kung suguon ka sa imuhang leader? That's an opportunity for you, not just to obey the Lord, but an opportunity for you to grow in the Lord. Oh, kay kung walay mga opportunity nga sama nga gi-open gikan sa imuhang leader, di ka makakita sa imong kaugalingon nga motubo. Di ka maka-step out sa imong walay opportunity for you to step out of your comfort zone. Oh, suguon ka sa imong leader, sige ka nang pray for our snacks. Oh, kung makuyawan ka ana primero para sa magampo, para sa pagkaon, Lord, tabangi ko Ginoo, no? Ingan naman jud na mga first time. Makuyawan man jud ta. But kung mo step out lang jud ka in obedience, mahimo gyud na nimo. Makonquer gyud na nimo. Gikan sa pag-ampo sa snacks, hangtod sa pag-open og cell. Oh, grabe. Hangtod sa pagkamahimo kang kanang kaparte sa encounter. No? Mag-increase man ang opportunity. Because you will conquer from one level to another level man. Dili man ka mo stay nga mag-pray lang sa pagkaon. Huh? Unless kung ning malibad ka sa next opportunity na pod. Dili lang ko mag-pray lang ko sa snacks. Huh? Ayaw complain. Ayaw paghimog excuse. Pag maingon nga, imong leader, dugay naman ka wala nag-appeal og cell group. Ay, kung an lagi busy ka, ay ko daghan ka ayong checkan nga mga modules. Uy. Ang modules, na mahurot. Ang cell group, maulahi ka. Mawala na ka. Ayaw og himog excuse. Kung gasigi ka og kanang himog excuse, mahutdan gyud ka. Busy, na trabaho, na mga bata, bantayan, sunod na po. Unsa na po ka akong excuse, no? Sakit akong tiyan, sakit akong ulo. Nag-ulan. Di yun mahurot. Ayaw na pag-undangan na nato, mga igsoon. Amen? Amen? Simple ka, ayaw nakabutang. Fall in line. Wear your mask properly. Simple kaayo. Social distance. No U-turn. Ay, wak bitaw nakakita. Good, pero di naman good. Ay, nagdali ko. Sila na palinyahan, nagdali ko. Simple kayo ng mga instructions ng kinahanglan ng kanang straight nga obedience. Nganong dili man ta kahimo. Then magyaw-yaw ta nga nung naay mga rebuildi. Ikaw di ay gamay di ka nga rebuildi, kawa ka ng tuman. Bantayan nato ni mga igsoon because kita nahigugma ta sa Ginoo. Amen? So, why don't you just shut your mouth out and then just do it? Ay napag-complain, ay napagdaghang excuse. Buhata lang. Buhata lang. Kung busy ka, you will have a time. No? Hey, kinsa ba busy dire? Busy man gani nang way gibuhat. Busy-bisihan. Pero kabalo ka, ang Ginoo nakailan nimo. Kabalo sa imong kasing-kasing, nakabalo siya unsay dagat sa toang utok, unsay naa sa toang kasing-kasing. So kung sige ta complain sa una, kung nagsige ta og nihimo og pasumangil, excuse, mausab na ta. Amen? Ina mausab na ko. Yes. Obey and do not complain. Do not make excuses. Si Jesus at the Garden of Gethsemane, sa the time nga hapit na siya iyahang kamatayon dito sa cross, kabalubya siya. Unsay naa siyang unahan.
Naana siya picture unsa nga kalisod, unsa nga klase sa kasakit ang iyahang agian. That's why katong prayer dito niya sa Garden of Gethsemane was a real struggle. Ka-struggle kaayo hangtod ang iyahang singot na anay dugo. Oh? Kay kabalo naman siya unsa iyahang agian, unsa nga kasakit, unsa nga paglimod, betrayal, no? And pagsalikway. Gikan ang giagian ni Jesus kinahanglan makasabota, it's not just physical ang iyang giagian. Nga nang gilatigo siya, gipapasan og krus, gikurunahan. That's dili lang na mao. Lisod kaayo ang iyang giagian emotionally. Ngano man, siya ra isa. Iyahang mga friends, iyahang mga disciples, lumpag lang pinig ulahi mananakop. Oh? Gidinay pagani siya. Lisod kaayo. Kabalo siya on sa iyang agian. Iyahang pag-ampo, yun siya, Amahan, not my will, but yours be done. No? Grabe nga paghigugma. Grabe nga submission niya sa iyahang amahan. Wala siya nag-complain. Wala siya naghimog excuse si Jesus. Wala siya yun nga, sakit raman siguro ka ayon ng kurunahan o kung ano, tunok-nok ka ng, pwede dili lang, pwede magpasan lang ko sa krus. Ayaw lang ng kuruna. Oh, why hangyo-hangyo? Oh, iyahang gihalog ang tanan nga iyahang pagagian. Wa siya nag-complain sa iyahang papa. Wala siya naghimog excuse. But ingon siya, not my will, but yours be done. Oh, mamahimo tang sama ni Jesus. Wala man ta papasan nag krus ba? Wala man ta kurunahi og tunok. But nganong dili man ta maka-obey niya. Oh? Ikaduha. Letter B. Be consistent in your obedience. Be consistent in your obedience. Mahimo ka, unsa nang consistent? Kana makanunayon. Dili fluctuating. Steady lang. Oh? Be consistent. Consistency and faithfulness is important diha sa Ginoo. Importante kaayo. The Lord is counting on your faithfulness. Oh, He is counting on your faithfulness. Sa 2 Chronicles chapter 16 verse 9. 2 Chronicles 16:9. Sa NLT nga version nag-ingon, the eyes of the Lord search the whole earth in order to strengthen those whose hearts are fully committed to Him. Are you fully committed sa Ginoo? Amen? Oh? Ang atong pag-commit sa Ginoo, it's not just by words. Kinahanglan dunay action. Kinahanglan makita sa atong kinabuhi. Don't just obey God for a time or season sa imong kinabuhi igsoon. Ayaw lang siya sunda. Don't just obey because you feel like obeying. Oh? Ayaw tumana ang pulong sa Ginoo kay feel na ko ni. Oh, feel na ko ni tumano na ko. In the mood ko karon nga mohimo sa kong devotion. In the mood ko karon. How about kung dili nimo feel? That's why kita gitawag ta sa Ginoo, gitawag ta sa Bible na ingon nga dili magkinabuhi diha sa pagbati, to live by faith. Kaya ang ato ang pagbati mag-usab-usab. Karon ganahan ka sa imuhang bana. Ugma, sunod adlaw, way lami. Oh, mag-usab-usab ang emotions. Pero sa dihang committed ka, especially dinha sa kaminyoon, maski imuhang asawa way hilamos. Kagwapa gid nimo oy. No. Ning commit ra ba ko ani, ning I do ra ba ko ani dito sa altar. I do kung mag-makeup, I do kung walay kilay. No? I do kung naa or walay makeup. I do kung naay hawak or what nay hawak. Because that is commitment. No? We are committed to Christ.
So whether you feel it or not, like obeying sa pulong sa Ginoo, kung unsay gisulti sa pulong sa Ginoo, we must obey. Kay committed man ta sa Ginoo. Oh? Obey the Lord. No, don't just obey God because na kay pending a request. No, kanang imong gi-bribe ang Ginoo ba nga. Lord, mo take bi ako og kanang board exam na last weekend man siguro board exam sa nursing, no, nursing board exam. Lord, mo na ako'y pangayoon nimo mo take ko og board exam. No, buutan kay ka, mo-obey gid ka. 100% attendance sa cell group. Grabe sayo kayo og simba. Pagkahuman nimo og take sa board exam, ambot na lang. Ayaw gingana. Nga ka nang umuobey lang ka sa Ginoo, mag-behave lang ka, kay naa kay gipangayo. Oh? Unsay mahitabo pagkaman kung i-grant or dili ang imong gipangayo sa Ginoo. Oh? Tungod kay nagdepende sa imong gipangayo. Oh? Obey the Lord without any condition. Oh? You obey the Lord because you are still young. You are single. Wa pa ka na minyo. Wa pa'y mga sagabal kunuhay sa kinabuhi. No? Yes, I can go to the cell group, maka-involve ko og ministry kay kuan pa ko, pwede pa ko mo-obey sa Ginoo kay batanon pa ko. Single pa ko, no, di pa ko minyo. Pag abot na nga na minyo na, nahamtong na, ay pararana sa mga batanon. Ay, daghan mo kung mga bata na yung mga bata. Sud kaayon, ako'y trabaho na daghan kay atimanon sa balay. Nahimo na pod kang excusologist. Oh. You obey because you are jobless. You have nothing worthwhile to do. Wa pa man ko'y lingaw karon pastora. Okay ra, wa pa ko'y lingaw. Pag naanay trabaho, dili na gani halos makit-an sa simbahan kay busy na kaayo sa negosyo. Oh? Fluctuating ang commitment, ang pagigugma sa Ginoo. Pag may time lang, ha? Dili tayong anak mga igsoon, amen? Because God is always faithful to us. Let us be faithful sa Ginoo. No? Let us be always consistent sa to obedience. Muhatag lang kasi mong tithes because daghan pa magsubra. But kung naay akong pagkinahanglan, Lord, next time na lang, Lord, next time na lang. Promise, yun Ginoo. Anak pa kasi Ginoo, kataonon man tao sahay, pero it's not an excuse for us. No? Let's be consistent with our giving. Oh, naamay pagkinahanglan nga dako or wala man. Oh, masamot pagani tang muhatag because kabauta unsay prinsipyo sa Ginoo sa pag-supply sa tang pagkinahanglan. Amen? Oh, usahay ba mawala atong pagka-bright, mawala atong pagka-wise. Malimta nato nga dako na noon kay ang pagkinahanglan, dili na noon ta muhatag sa Ginoo. Nabali. Kay samutang nagkinahanglan. Oh? Let us take the wisdom of God. Ngun dako kayong pagkinahanglan, mas samot pa nun ang ato ang pagka-faithful diha sa Ginoo. Amen? Amen? Matingala ka nga na yung mga Kristohanon nga dakong problema, di na noon mo cell group, di na noon mo simba. Nga gikinahanglan kaayo nato ang Ginoo sa dako nga problema nga naata. Amen ba? Oh? So, let us be consistent sa ato ang obedience diha sa Ginoo. Kung Lord, sorry kaayo Ginoo. Mahimo na kung consistent. No? Sometimes the only thing that we're consistent of is being inconsistent. Consistent lang kasi mo pagka-inconsistent. Oh, mahimo na tang mausab karong buntaga. Amen? Number 3. Letter E. Engage in the work of God. Oh, engage in the work of God. Don't exclude yourself diha sa vision. Ayaw ipagawas or no, ayaw
kinahanglan mo appeal ka. No, ingna appeal. Oh, don't exclude yourself in the vision. God's great commission was given to His disciples in Matthew chapter 28, 19 to 20, in winning souls and making disciples. Ngayon din nga, go into all the world. No? Imbitara to imuhang friend, imbitara to imuhang office mate, imbitara imong silingan. Imuhang igagaw, imbitara. Win them to Jesus and make them His disciples. The same as pareha nimo nga nahimo kang disciple diha ni Jesus. Oh, appeal dinha sa buluhaton sa Dios. Unless if you're not kung dili ka disciple ni Jesus, pwede nga di ka mo-appeal sa buluhaton sa Ginoo. But if you are a disciple of Jesus, then you have no excuse in winning people to God and making them His disciples. Oh? Mangilabot ta. Oh, ina imong tapad, mangilabot ta. Mga igsoon, we are in the last of the last days. I'm sure you are all aware of this. Oh, nga, hangtod nga ang kanang tanang mga panglihok na lang sa kalibutan, kaya moingon na, muna na ang 666. Kaya kabalo na ka nga, katapusan na kapanahunan. No? So kung kabalo na ka that we are in the last of the last days, every day nga maabot sa atong kinabuhi, matag oras, matag adlaw, matag simana, matag bulan nga maabot, dili na to sayangan. Because dili na nato mabalik ang adlaw nga ning labay. Oh? Dili na to sayangan nga watay nahimo tina sa gingharian sa Ginoo. Pila na ba kakabulan katuig nga Kristohanon? Kung imuhang sumasumahon ang imuhang pagka-Kristohanon, dako na ba kag nahimo para sa Ginoo? Oh? I don't know kung i-count ba sa Ginoo ang ato ang paghago di sa gingharian or dili ba. Pero kung kita mag-inventory sa tong kaugalingon di na sa Ginoo, dako na ba ka ato ang na-obey diha sa Ginoo? Dako na ba ka ato ang na-engage din ha sa iyang gingharian, sa iyang buluhaton? Oh, let us we need to be serious in living our lives for Jesus and His cause. Giluwas sa Ginoo, dili lang kutob sa atoa ang kaluwasan. We also need to bring others into the knowledge of His salvation. Makadawat pod sila, maka-experience pod sila sa pagkamaayo sa Ginoo, sa gugma sa Ginoo. Oh, let us engage ourselves in the work of God. Unsay meaning aning engage? Oh, E-N-G-A-G-E, no? Titanaw na ako sa dictionary, usa sa mga meaning na ingon na to offer something such as one's life or word as backing to a cause or aim. Paghanyag, paghatag sa imuhang kaugalingon, sa imong kinabuhi. No, pagsuporta sa usa ka goal, no, sa usa ka aim. Ihatag nato atong kaugalingon sa Ginoo igsoon in winning souls and making disciples. Another nga meaning sa diha sa engage is ingon diha to bind someone such as oneself to do something, especially din ha to pledge for marriage. No, kinsa ba engage din nga maminyo. Uso naman na kaayo karon sa una. I don't know kung ano ba mga engage sa una, pastora. Sa iyong panahon, wala. Karon, uso naman ka na doon na sa engagement before sa kasal. No, ang usa ka lalaki mo propose nga to sa babae, mo hatag siya engagement ring. Nga, meaning nga, kanang gusto ko magpakasal nimo, pakasli ko. Ikaw ra gyud hangtod sa ihatod ta ka sa altar, no? Nguna siya, a pledge to be married to someone. Ato ang i-engage atong kaugalingon sa Ginoo. In the Lord, akong gi-pledge, akong gisaad, akong kaugalingon to do your work. To get involved in the ministry. To win souls and make disciples. Lord, akong gi-pledge, akong kaugalingon to do cell group, to do devotional. Oh, i-engage na tatong kaugalingon sa Ginoo mga igsoon. Amen? Next, another nga meaning is to involve or to provide occupation for.
Occupation, trabaho. Ang buluhaton sa Ginoo, ang giharian sa Ginoo is trabaho. No, ang imuhang pag-invite, imong pag-follow up, ang imuhang pagtagad sa uban nga mga tao, trabaho na siya. Kinahanglan og ato ang strength, no, atong resources, ang ato ang time. Another, hire or to arrange or to obtain the use or services. No, ang paggamit. Gamit ang imong sakyanan, gamit imong balay, nga naay mag-cell group, no? Pagpagamit sa Ginoo. Amen? Magalamiton ta sa Ginoo. Another, engross or to hold the attention of. You are so engaged katong sa salida, no? Kanang grabe ka focus. Kanang na movie, engage kay mayang people, engage kaayo in playing mga mobile games. Grabe di masuko sa mama. Hantod di madunggan ang tingog sa mama. Ang mama perti nang syagit, perti nang yaw-yaw hantod pag hulbot sa cellphone, gilabay. Og iyang giluba iyang mama. Kay nadisturbo ang iyang pagdula. Kay engage kaayo siya. Na didto tanan ang iyang focus, iyang concentration. Asa ba ang ato ang focus karon? Na-engage ba gyud ka ita diha sa buluhaton sa Ginoo? Or bungkag ang imuhang focus or naakay lain nga kanang na-engage ka sa lain aside sa buluhaton sa Ginoo. No? Indot kaya na engross or to hold attention of, to enter into contest or battle with. Ang buluhaton sa Ginoo is contest. No? Mula hutay hangtod sa katapusan sa finish line. Battle against the works of the enemies. Pagpakigubat. Kinahanglan ako gining i-fight akong pamilya. I-fight din ako dinha sa Ginoo. No, dili pwede nga ako ray mo atos langit. Kinahanglan apil ako ang pamilya. Oh, nag-engage ba ka ana? Amen? Oh, let us engage ourselves with diha sa buluhaton sa Ginoo. Engage yourself in cell group, inviting your friends to church, no? Ato mga online nga mga services. No, we have our online nga kanang sa YAC nato every Thursday. No, we have our morning prayer online. Oh, we have our Sunday nga online nga mga services. Engage yourself. Like and share. No, kung morning prayer 6 a.m. Sabado, ayaw lang tanaw lang ka, sulod lang ka sa broadcast, sa live streaming, dayon after a few seconds, browse kag Facebook. Ang uban dito, perti ng ampo, ikaw ga Facebook, katawa pa ka sa mga joke dito sa Facebook, ang uban nag-ampo na. Kung musulod ka sa tong online nga mga services, engage din ha. Sugod hangtod sa katapusan. Oh? Oh, grabe gani kay ka uban maka-follow og mga kanang mga YouTube nga influencers daghan kaayo. How about ikaw sa sakto nga kana mga online nga mga platforms nato? Oh, kinahanglan mo engage pud ta din ha. Amen. Next, number 4, letter Y, and last nga point, yield to His will. Yield to His will. We cannot fully obey God if it's still ang ato ang kabubuton ang matuman. Dili gid ta 100% makatuman sa Ginoo kung ang imuha lang gihapong kabubuton ang matuman ug dili ang Dios. Lisod kaayo. Obedience requires submission, saying just like Jesus said, not my will, but yours be done, Lord. Oh? Unsa may but pasabot aning yield to His will? Unsa pasabot anang yield? Pasabot sa yield, una, to give up possession or claim or demand. Oh, pag-surrender. I-give up nimo imuhang nabatunan. I-give up nimo ang imuhang gusto. Oh, imuhang demand. Another, to surrender, to submit oneself to another. Lord, surrender ko nimo Ginoo.
Akong give up ako ang will, Lord. Imuhang will ang matuman. Lord, akong surrender nimo akong grabe nga schedule sa trabaho or sa negosyo. Mutuman ko nimo, Ginoo. Ako ning buhaton. Kita na may naghimo sa itong mga schedules. Ayaw inang Ginoo, Lord, busy kay ko, daghan kay ko, at imano, nako'y trabaho, nako'y negosyo, napoko'y mga anak, napoko'y asawa, napoko'y mga manok, mga kanding, baka, kabaw. Grabe. Ikaw naman naghimo sa imuhang schedule. Wala mang di man ang Ginoo naghimo ana nga, money imuhang schedule. Ikaw naman naghimo. Then, you can also rearrange your schedule. Kaning adlaw cell group ni. Dili pwede mang overtime. Kaning adlaw simba ni. Kaning adlaw morning prayer. Kaning adlaw muadto ko sa ako ang higala, ako siyang sultihan may tungod ni Jesus. Kita may naghimo sa tong schedule. Yield to give up one's breath or life or spirit and so to die. Grabe no, extreme. Nga pag-yield sa kanang nga meaning sa yield to give up even to hangtod sa kamatayon mo ni ang gihimo ni Jesus. Hangtod sa iyang kamatayon. Another, yield to give up and cease resistance or contention. Ang pag-surrender nga walay pagsupak. Nakainumdum ka na, doon ay bata bagibadlong siya sa iyang mama, nga dili mag-ambak-ambak sa bed. Ayun ang pag-ambak ka, mahulog ka. Ang bata, gusto mong siya mag-ambak-ambak, gusto siya ganahan kaya siya. Magtuman siya sa gusto. Hantod, yung undang na siya, kaya nasuko naman iyang mama. Yung undang na siya, lingkod na siya sa bed. Pero ingon siya nga, nag-ambak-ambak gihapon ko. Pero naglingkod na siya ha. Iyang huna-huna dahil nag-ambak-ambak lang gihapon siya. Nag-resist siya. Wala na to siya nag-ambak-ambak. Iyang huna-huna nag-ambak-ambak lang gihapon siya kaya nasuko siya siyang mama. Ingana bakata, ning ubay tuod ta, pero ang atong sulod, nag-ambak-ambak lang gihapon. Yield is to give up, to cease resistance or contention. Can you fully submit to the will of God? Are you willing to deny yourself and follow Jesus? Matthew chapter 16 verse 24. Yung ingon din ha, then Jesus said to his disciples, if any of you wants to be my follower, you must give up your own way, take up your cross, and follow me. Muna giingon ni Jesus, surrender, yield to His will. Submission requires trust. Ang pag-submit, nagkinahanglan ni og pagsalig. Ang usa ka bana o usa ka asawa, kung ingon siya nga mo-submit siya sa iyahang bana, mo-submit siya siyang asawa, it's because nagsalig man siya sa iyang bana. Nagsalig man siya sa iyang asawa. Ang mga bata, ang mga anak, nag-obey sila sa iyang ginikanan, tungod kay nagsalig sila sa iyang ginikanan. Doon ay pagsalig. Yielding or submitting to the will of God means you have full trust dinha kaniya. Kinatibuk-an nga pagsalig. Makahimo ta sa pag-submit sa kabubuton sa Ginoo tungod kay nagsalig man ta nga, Lord, kabalo man kasako ang kinabuhi. Kabalo ka sa ako ang past. Kabalo ka sa akong karon. Samot pa kabalo ka sa akong ugma. Lord, akong gisubmit akong kaugalingon diha nimo. Kung if you don't submit to the will of God, it means you don't trust Him. Wa kay pagsalig sa Ginoo. Doon na kay trust issue, my friend. Kinahanglan ka og kaayuhan. You need to be healed and be restored. Ang imuhang dili pagtuman diha sa Ginoo. Pag yield sa ihang kabubuton, meaning wa ka nagsalig diha sa iya. Kasaligan ba aton Ginoo? Yes.
No? Without a doubt, kasaligan siya 101%. Kasaligan siya. Kasaligan pa gani siya sa mga insurance mga unsa naa din ha. Kasaligan siya pag gani sa kinsa nga pinakakasaligan nga tawo nga imong nailhan. Because he never fails. Dili siya mopakyas. No? Kasaligan siya. Amen? Therefore, obey the Lord. No? Sunda siya. Obey Him. Ayaw na pag-complain, ayaw na paghimog excuse. No? Engage, no? Be faithful in your imuhang pag-obey sa Ginoo. Ayaw lang pagkaroon lang ka nga mag-obey din sa sunod. Pag walay time, di na po ka mag-obey. Be consistent in your obedience sa Ginoo. Engage in the work of God. Yield to the will of God. Amen? Amen? Atong palakpakan ng puno sa Ginoo this morning. Sa pagtapos, manindog ta. Usahay ang kaning word nga pagtuman ba? Pag-obey sa Ginoo. Sa mahadlok ta kay murag feeling nato bugat kaayo. Usahay ka nang siguro ang pag-picture nimo siguro sa pagtuman sa Ginoo kay mahimo na kang pastor. Alisud ka ayo na. No? Ay paghuna-hunaing ana. Dili pa ka kung ma-obey ka sa Ginoo, di pa ka mahimong pastor. Oh. Ay paghuna-huna ana nga lisod or akanang dako bugat. Just think of the love of God. Nga iyang gihatag diha kanimo. Samtang nagtindog ta, basahan ako diha sa John chapter 21. Sugod sa verse 15 hangtod sa 17. After breakfast, Jesus asked Simon Peter. Ingon siya nga, Simon, son of John, do you love me more than this? Ingon si Peter, yes, Lord. You know I love you. Then si Jesus na ingon niya nga, then feed my lambs. Jesus repeated the question, Simon, son of John, do you love me? This is the second time. Si Peter na yun siya, yes, Lord. You know I love you. Then take care of my sheep, Jesus said. The third time, Jesus asked Peter, Simon, son of John, do you love me? And this time, ikatulo na, Peter was hurt. Nasakitan kay siya. That Jesus asked the same question, ikatulo nga higayon. He said, Lord, you know everything. You know that I love you. Jesus said, then feed my sheep. Samtang atong iduko atong ulo, biyong na to atong mga mata. Na si Jesus karong buntaga, His presence is in this place. Sama sa kong giingon ganina sa sinugdanan. Sometimes the issue is not really kung maka-obey ba ta sa Ginoo or dili. Sometimes the issue, the real issue, is in our hearts. It's a love issue. Just like Jesus asking Peter, Peter, do you love me? Nangutana pod si Jesus sa imuha karong buntaga. Ikaw nga nakadawat sa iyang kaluwasan. Ikaw nga naka-encounter na ni Jesus. Mutana siya nimo karon.
Nahigugma ba ka nako? Nahigugma ba ka nako? Nahigugma ba ka nako? Og katulo, usab, ngan higayon nagreply, o nagsulti si Jesus kang Peter, to obey Him. Mahimo siyang mag-engage sa trabaho. Feed my sheep. Take care of my lambs. Dili na nato paabuton igsuon nga masakitan pa ta. Sama ni Peter. For the third time, Peter was hurt that Jesus asked him the same question, katulo nga balik. Lord, you know everything about me. Kabalo ang Ginoo, kailas siya nimo. Kabalo siya unsa imong mahimo. Kabalo siya sa imuhang panahon. Kabalo siya unsa imong trabaho, unsa kadaghan imong mga anak. Kabalo siya unsa imong even ang imong educational nga attainment. Kung himuon man gani na nimo nga excuse. Kabalo siya sa imong capacity. Kaila siya nimo. Just like Peter ingon siya, Lord, you know everything. Kabalo siya pila imong kwartang nabilin. Kabalo siya unsay ganahan nimo or dili nimo ganahan. But still, ang Ginoo nangutanan nimo, do you love me? Because obedience comes from our love diha kaniya. Let's lift our hands in the presence of God. Kung gusto ka nga mo surrender diha sa iyang kabubuton. By raising your hands, it means, Lord, I am yielding to your will. Surrender na ko, Ginoo. Sige, pakisulti sa Ginoo. Personal na, Lord, surrender na ko, Ginoo. Surrender na ko. Sa man imong gihimo nga mga complaints, sa man imong gihimo nga mga excuse sa imong kaugalingon nga dili ka maka-obey sa Ginoo, nga dili ka makasubmit sa Ginoo. Ikaw ra nga nakabalo. Come on, it's opportunity karon nga mo surrender diha kaniya. Even mangayog pasaylo, Lord, pasaylo ako. Nagsulti ko nimo nga I love you, Ginoo, pero wala na ko buhata. Pasaylo ako, Ginoo. Yes, come on. Sige, ayaw lang sa imong huna-huna. Talk to the Lord. The Lord is in this place. He is in this place. He is here. He knows your heart. He knows everything about you. Come on. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Lord, hear our cry, Ginoo, sa among mga kasing-kasing, Lord God. Lord, receive, Lord God, mga kasing-kasing nga gi-surrender this morning, Ginoo. Receive, Lord God, mga kabubuton nga magi-surrender karong buntaga, Ginoo. Lord, we want to obey you, Lord. We want to submit to your will. We want to obey you, Lord. Ginoo, tabangi mi, Ginoo. Tabangi mi, Lord. Lord, mahimong faithful, mahimong consistent sa among obedience diha kanimo, just like you are faithful to us. Lord, just like you never fail us, Ginoo. Lord, himo ami, Ginoo, nga consistent and faithful, Ginoo, sa among pagsunod kanimo, Lord God. Lord, tabangi mi, Ginoo. Tabangi mi, Holy Spirit. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, God. Lord, change our hearts right now, Ginoo. Lord, if this is, Lord God, love issue sa among angkin. Trust issue sa among kaugalingon, Lord. Come and heal us, Lord. Come and restore us, Lord God. Lord, kung nakapasakitan man mi, Ginoo, natagaman mi sa uban na mo nga relasyon, Lord, sa uban nga mga tao. Lord, ayuha mi, Ginoo. Lord, mahimo mi ma-restore diha kanimo, Lord God, right now. So that, Lord, ang mo ang paghigugma, Ginoo, nga kanimo, Lord God, will follow, Ginoo, obedience, Lord God, to your word, Lord God, to
to your commands, Ginoo. Lord, salamat, Ginoo. Salamat kaayo, Lord God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord, salamat, Ginoo. You're in this place, Lord God. You are in this place. Your presence is in this place, Holy Spirit. Lord, just move in this place right now. Just move in this place right now, Lord Jesus. Continue to lift your hands in the presence of the Lord and just worship the Lord this morning. Hallelujah. Oh, yes, Lord. We worship you, Jesus. Come on, just worship the Lord. Worship Jesus. Oh, Lord. Salamat, Ginoo, sa iyong paghigugma ka namo, Lord God. Lord, now is the time that we can show you, Lord God, how much we love you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat sa imong pulong karong buntaga, oh God. Salamat, Lord, na usab mi, Ginoo. Dili nami mo balik sa una nga disobedient mi kanimo. Lord, dili nami mo balik sa among karaan nga kinabuhi. Lord, nga maghimo pa mig mga complaints o mga excuse, Ginoo. Lord, because gusto mi nga mo obey nimo 100%. Salamat, Lord, for the strength, Lord God, and the power, Lord God, of enablement imong gihatag ka namo. We give you praise in Jesus' name. Amen. Amen. Atong palakpakan ng presensya sa Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Amen. Makapanglingkod na igsoon. Praise the Lord. Ato palakpakan ang Ginoo, Mike Soon. Salamat sa Ginoo. You know what? Maka-obey ta sa Ginoo because we love Him. Amen? So, before we, sa padayon ta ako sang gihangyo ang ato mga VIPs this morning. Kauban sa among mga VIPs online. Katato mga VIPs, ma'am, sir, pwede ba ta matindog kadyot, ma'am? Katato mga bisita, mga first-timer nato. So, palakpakan mga igsoon. Salamat kay ma'am. Padayon tindog, ma'am. Salamat tayo mga new nga naabot ng mga VIPs. Salamat sa Ginoo. Ma'am, sir, salamat kayo sa inyong pag-ari karon sa mga VIPs po sa online. Si Pastor Rowella, nag-discuss siya about obeying the Lord din. While nagsulat ko maigsoon sa pulong sa Ginoo, ingon si Pastor Rowella, ingon siya nga, in order to obey, dapat ma-inlove una ta sa Ginoo. No? So, ingon siya, relationship first, then obedience will follow. So, kaning giingon nga relationship, ma'am, sir, no, mga VIPs, is ang pasabot diyan is kinahanglan nga nasa tay gugma gikan sa Ginoo. So, ang pangutana, mao day maigsoon para natong tanan sa wala pa ta kaila sa Ginoo, mga dugay-dugay na, di ba? Mao day lisod ka ayo i-obey sa Ginoo kay ngano man walay relasyon sa Ginoo. Wala nga ato ang kalibutan karon, gamay lang kayo natong kalibutan karon preting gubuta. Kay ngano man mostly sa mga tao sa kalibutan walay relasyon sa Ginoo, man dili sila ka obey sa pulong sa Ginoo. Subot ipasabot, ma'am, sir, kinahanglan day kaayo di ay nga aron ta makabuhat sa kabubuton sa Ginoo para maka-obey the Lord ta, kinahanglan una na atay relasyon sa Ginoo. So diha magsumikad ang gugma sa Ginoo. No, para makadawat ta sa gugma sa Ginoo kinahanglan natay relasyon sa Ginoo. Ang pangutana, unsaon man pastor para makabaton kog relasyon sa Ginoo? Mo na siya. Diha di kita padulong. Unsaon man? Ay, very simple kaayo. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 3:16. No, para makabaton tag gugma sa Ginoo, para makabaton tag relasyon sa Ginoo, ang atong buhaton is kay gihigugma man gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makinabuhing dayon. Buti pasabot 1:16 aron ka makabaton og kanang gahom sa pagsugot o makabaton kag kinabuhing walay katapusan o relasyon sa Ginoo para makabuhat ka sa iyang kabuton, para maka-obey the Lord ka, kinahanglan ato asang dawaton si Jesus nga atong Dios ug manluluwas. Diha masulod ang relationship. Then after that relationship, then we can obey na. So, ma'am, sir, mga VIPs na mo sa online, ang atong buhaton karon,
makikirelasyon ta sa Ginoo. Sa man pastor, ato siyang dawaton, ma'am, sir, ato siyang dawaton sa atong kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. So pwede ba giangyo mo namo, no? Pwede ba ta maka atong ipiyong ang atong mata, idukuan nato atong ulo, ma'am, sir? No, then ato ang ipataas ang atong tuong nga kamot, ang atong right hand patatong ipataas. Kay ato ang dawaton si Jesus nga atong Dios ug manluluwas. Para maka-obey ta sa iyahang kabubuton. So, naatay prayer karon, palihog ko og suon nga pag-ampo, no? Kauban sa mong mga VIP sa online, naatay prayer. Kung sa imong pagtindog diha, sa imong pag-pray, ma'am, sir, suon mo na ako ani nga prayer, then sa imong pag-pray, gusto kaayo ang Ginoo nga kinasing-kasing. Sige, magsugod ta, no? Suon mo na ako, amen? Okay, magsugod ta mga igsuon. Okay, Amahan nga langit nun, akong giangkon, nga ako makasasala. Pasaylo ako sa akong mga sala. Ginoong Jesus, sulod sa akong kasing-kasing. Hinluoy ako ug luwasa. Salamat sa imong pagigugma kanako ug paghatag sa gasa sa kinabuhing walay katapusan. Amen. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Mga VIP sa online, ma'am, sir, kung imo tong gi-pray sa tibok nimong kasing-kasing, congratulations kay ngano man naa na kay relationship kay Lord. Dili relationship sa unsang reliyon but relationship kay Jesus. Then as nakadawat sa kaluwasan sa Ginoo, unsa man makabuhat na gyud ta sa unsa man, maka-obey na gyud ta kay Lord. So para mapadayon pag gyud ang inyong pag-obey sa Ginoo, para ang liso sa pagtuo mutubo pag gyud, kinahanglan nga una atong basahon ang iyang pulong, no? Nang naamoy Biblia, atuan ang basahon kay diha, no? Padayon ta nga mo level up pag yun. Kaduha, karong sulod Domingo, malipay kaayo mi nga makakit-an na pud mo namo. Dahil kung naapod mo kailan ninyo nga gusto pud mo nga makabalo sila sa love sa Ginoo, pwede kayo sa dalon karong Domingo. Dayon si katulo, kanang ga-invite ninyo na atay gitawag nga cell group. Diha sa cell group, tong ingon ni Pastor Rowella ganina, gitawag og engage in the Word of God. So diha pod mag-engage mo sa pulong sa Ginoo para padayon pud kita nga magdako diha sa pulong sa Ginoo. So salamat kayo sa Ginoo. So pakpakan mga igsoon og allow us to bless you in prayer. So kanang mga at pwede pa ta nga maka-stretch silang diha mga igsoon sa mga VIPs this morning as we bless them. Just agree with me. Heavenly Father, salamat kayo Ginoo sa kinabuhi Lord sa among mga bisita. Salamat kayo Lord sa ilahang pag-engage karong kabuntagon. I know God nga dili gyud Lord sa lagma nga ang ilang pag-ari karon kun dili imo gining plano Ginoo para makabaton sila relasyon diha kanimo for them to obey you God. And Lord, bisan pa sa nag-invite nila Lord, bless them sa among mga VIP sa online, mga first timers na mo God. Walay distansya Ginoo sa imong Holy Spirit Lord. Mukabot gyud ni Ginoo sa matag kasing-kasing. Lord, amo kang hidayah Ginoo sa kinabuhi sa among mga bisita karong adlaw sa first service. Apil na po sa second ug sa third ug sa mga bisita namo nga mobalik pag gyud karong adlaw Ginoo. Salamat kay Ginoo amo kang gidayeg Lord sa among mga kaigsuonan karong kabuntagon nga naabot Ginoo. Sa ngalan ni Jesus atong palakpakan ng Ginoo. Amen. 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 Congratulations sa tanang bisita. Kumusta man mo mga igsoon? I am blessed. I'm prosperous. I'm healthy. Wow. Balik ko na to. Kuskon ko nung pagkain na to, be. I am and I'm wise. Kisiliyohan na sa ngalan ni Jesus. Sa atong devotional, sa atong mga quiet time, sa atong balay, ito yan ang i-declare sa atong mga baba, uban sa atong kasing-kasing. Deklarar yun na nato, tungod kay, kuan mong guna siya, gahong mong guna nga, gisulti nato sa atong kagalingon. Atubangan sa Ginoo, o atubangan sa mga dili makita nga dili ingon nato. Bitaw, atong gisulti sa atong kagalingon, to confirm sa atong kagalingon, unsay para nato, para yun na nato. Amen? So, salamat kayo. Ang atong Saturday prayer, padayon gihapon nga online. Dahil don't forget, ayaw kalimot, mo engage yun ta, musulod yun ta, no? Makabatik yun ta sa presence ni Lord, samtang nagkauban ta sa atong Saturday prayer, alas 6, no? Kung di ka kamata, pag alarm, no? Atong suliton, atong time to obey. No? Kanang prayer is obedience po na siya.
Then atong wayak nag-celebrate og 15 year karong bulan sa July. Mo engage po ta kay online pa karon nga Webes, online pa siguro. Murag last Thursday ang itugod sa Ginoo mahimo na siyang on-site ang celebration sa atong wayak. Mukauman gyapon ta bisag di ta wayaker no. Bisan og mga hamtong ta atong suliton ang platform sa social media no tungod kay daghang kay kasaba-saba diha. O kita karon mga katawan sa Ginoo mahimo tang makauban sa social media nga platform. So mga natong nga paibalo og sa atong school paday ng enrollment no kung naay mangutanan ninyo atong school is Bible based ya nga kuan kanang eskwelahan na founded sa pulong sa Ginoo. Kung naay mangutanan niyo na moy anak 4 years old to junior high nag-open ta karon og enrollment. Ang school year begins on August 2 2021. So, dalagon ang ngalan sa Ginoo, manindog mo mga igsoon. Hallelujah. Kisay nakadawat karong buntaga. Ayaw kalimot, ang nahigugma ka nako, musugot nako. Ang wala mahigugma nako, dili musugot nako. Tingnan kayo, no? Klaro kayo, no? So, kung nahigugma ta, kay nahigugma man gyud ta, usay lisod musugot, pero uban sa grasya sa Dios, makahimo ra gyud ta. Di siguro kinatibukan, but samtang atong kaugalingon atong gisagmitar sa Ginoo, hinay-hinay maka-obey ta sa Ginoo. So doon na sa mga butang wa pa tong ma-obey karon, one day you can obey God. Amen. Kuan lang, ikuan lang nimo imong relasyon sa Ginoo, iugmara lang yun imong relasyon sa Ginoo, i-develop lang yun kay obedience will follow. Naglipat tong mga kamot and just thank the Lord this morning. Sige. Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah. Sige, ina Lord, I love you. I will obey you. Balik ka, Ikson. I love you, Lord. I will obey you. Balik ko sa I love you, Lord. I will obey you. Father, thank you. Loving you, Lord. Cost your life, Lord. Ang imong pagkigugma na mo, it cost your life. Siguro among pagigugman nimo dili mo cost sa among life. But Lord, nagpaabot ka sa pagsugot namo sa gagmay og dagko nga mga butang nga imuhang itudlo og imong ikuan sa mua, ibadlong sa mua. Thank you for your word. We just receive it right now, God. Salamat sa dibok simana nimong pagtipig namo. Salamat sa dibok simana nimong pag-provide sa among pagkinahanglan. Paghatag namo og mayong panglawas, Lord. O karong simana gi-declare pud nako sa ngalan ni Jesus, mga opportunities mag-aabot sa ngalan ni Jesus. Open opportunities, Lord. Mga online sellers, mga online mga negosyo. Mga negosyo mo lambo sa ngalan ni Jesus. Mga walay trabaho, makatrabaho sa ngalan ni Jesus. Lord, niya namin sa end time. Walay laing makabenepisyo sa mga mayang butan, Lord, kundi kami. So, amo nang gideklarar sa ngalan ni Jesus. Mga panglawas, among experience this week, Lord. Protection mo against COVID-19. Mga balatian nga nagkamang ning kalimutan na, di makaabot na mo sa ngalan ni Jesus. Thank you, Lord, sa kaluwasan sa mga loved ones. Salamat sa mga backslider nga makabalik na, Lord. Salamat, Ginoo, sa tanang butang imong gibuhat. Dalay mong kasulay katapusan. Manguli ming malipayon. Manguli ming pinanalanginan. Sa ngalan, samahan sa anak, sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Receive. Dalay ko ng Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. Balik kong lingkod, Ikson. God bless you. I love you with the love of the Lord. See you sa online, sa atong prayer of wayak. And see you on Sunday sa atong on-site. Bye-bye. Leaving my past behind, I'm setting my heart and mind on you.
so much more. Knowing that all you have in store for me is good. It's good. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow, trusting in what you say. Today is the day. Today is the day. I'm putting my fears aside. I'm leaving my doubts behind. I'm giving my hopes and dreams to you, Jesus. Reaching my hands to yours, Believing there's so much more. knowing that all you have in store for me is good. It's good. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't worry about tomorrow, trusting in what you say. Today is the day. Today is the day. I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. All my days I live for you.